Tinawa ta patas ana. Bisag binabdana po mo masud po na. At ako na, pre. Ako na, pre. Hindutan kuro loy. Kini. Laktan varsity oh. Tawa. Nindutag diri sig sapatos oh. Nindut kang diri sig sapatos si Maniman maghikap ra ni ka player. Ayaw sabo. Ay sikap ni. Ah! Bayot. Di ko ba ini taon be? Kay gwadog lumot. Oh, mga gaon, amo din sila i-surprise day ni King Manly. Kaya naman silang sapatos sa among 700K followers. Salamat ay Soulmate Kicks sa pag-abi-abi. Soulmate Kicks Bugo. Amo sila i-surprise sa mga gaon. Sige, karga. Ngandam na sila para selebrasyon sa 700K followers, mga gaon. Oscar! Kalmara Oscar. Ken, mamugay ka mo kadaka bayog pakit. Wow, nagkalit ta kay gutom kayo, nagsige po maglakaw-lakaw. Kay sating ni kay para tagaan kag patot. Hello. Kapeng na mga naunga. Tinawa ta patas ana. Bisag binabdana po mo masud po na. Tapos kita sa gamay. Ako no. Patay mo rin tilood yan. Ha? Pre tilood. Pre na patas eh. Oldi ko na eh. Ikaw di ka maliper taga agap. Lipay ba ya? Napa na kalipay. Ikaw, wa mo kaya kay mo sa sapatos, imong na kay murag na tikod. Wala mere sa pago sa ihata na. Uy, gusto kita lang nalipay na. Malipay na siguro maghikog na. Linya, linya. Oh, ito silang tagaan sa 700K followers, mga gaon. Yes! Salamat! Gibalitan yung sapatos sa ganito taman 7K followers. 7K? Oo. Ako na, pre. Ako na, pre. Hindutan kuro loy. Kini. Oh. Kini mo ako ganahan ta kini. Kini gani mo na akong ganahan. Nawa. Yawa. Lah, photos oy. Lah, gisulob na ni. Oh, yeah, put your hands up, yeah. Tayo minute. Napay tisyo. Look, look. Grabe kita na ka tisyo. Ay, kay imuna mo og sapatos. Ay ko na. Bali mo na. Buot kang nag Buot. Ma'am nagmutan na nagsulob. Yeah. Titig na, Oscar. Static na. Static na. Yeah. Stand up. Stand up. Yeah. Lutaw. Yeah. This go na ta. Yeah. Good, let's go. Siya ang leader nga nagsabi ng kwak kwak kwak. Lami lang ta kay stepping. Labi na tayo. Oh, la, ay, ay. Salamat Marat Black. Sponsoran mo nimo. Kadakong amaw. Oh, mga gaon. Salamat din kayo sa Amrat Vlog. Sponsoran ng sapatos. Salamat mga gaon sa inyong suporta. Nakapalit yung taon may sapatos. Pagsalamat din, grabe. Muduha gining basket skin, bagong sapatos, bago pag jersey. Salamat din, isa. Siya si Works. Dika sa Naparel. Salamat, agaon. Sa Danao. Salamat kayo, agaon, sa imong sponsor. Makarahansak na kog balik kini sa ring dugay-dugay na ra ba? 7 years? Ako. Wa anak ko kahansak. Lah, grabe Laktan yun. palanggaan, VIP na kayo. Oh. BP, aga nang kuhan, Varsity. Varsity na yung nilaktan mo. Oh. Mo ni mga tagas tigliot oh. Bagtag oh. Ah! Bagtag. Ano bagtag ba? Oh? Naraw lang bagtag ko. Last now. Ay, ayan na. Ah, nindutan. Grabe yun. Ah, VIP ka ba? Nindutan zero sa sapatos. Varsity, VIP. Oh. Varsity. Laktan varsity oh. Tawa. Nindutag diri sig sapatos oh. Nindut kang diri sig sapatos si Maniman maghikap ra ni ka player. Ayaw sabo. Ayun, sama ba? Di na ko kuduhay no na ni. Dai. Ay sikap ni. Ayot. Ano ni nga varsity? Varsity na gano'n. Daya ko. Mubo pa ganito ha, ana ana. Huwag na yato. Sa mo tag pakusgan. Sige, pagkati ko raw. Ay lahan. Unya na mo kita ay nagduha na ko. Di ko ba ini taon be? Kay gwadog lumot. Shout out! Og shout out ko ka Boss RR og siyang Mrs. Shout out dia og shout out ko sa mga batas Frank og Marik Spikle og siya tang shout out. Shout out. Shout out kong Jeremy Malnegro Rosalita og Single ka? Justin B. Samson og Cargado 34 og Jonel Mahinay. Shout out nimo diha. Go. Shout out. Shout out ko ni Rico Miscala, John Eric, Jack Pacondo Lim, Kulas TV Vlog, Vincent Guarin, Albi, og ni Ira Boyles Ardena. Shout out. Shout out Mahusga Ilongga from Kuwait, Joseph Gultiano Gaudicos from Bohol, Bayat James Berdun from Lapu-Lapu City, Gerald Unipa from Bantayan Island, Mitchell Pacquiao, Ramsky Gumiling, shout out sa kuno ni Lilibet Gumiling, Justin Mayang Apol og ka Daniela. Shout out Kevin Paragsa, shout out ni Marvin Esteban og Kevin Paragsa taga Bantayan Island. Shout out ni Ford Clip from Mambahaw, Camiguin. Shout out. Shout out ni Randy Cole from Danau City og ni Christian Bandayanon og ni Lorena Gordo og ni Dodong Jellor dia. Shout out. Out kang Dudong Matmat Agudo, kang Sabrina Laganias Dariagan, Carmel Estoy Cleopas from Kibawi, Bukidnon. Shout out sa iyang asawa nga si Marjorie ug sa mga gwapa niyang anak si Beatrice og Bitami og sa Triskelion di Bien Unido og sa Rubio family from Mandawi and Carcar City og kang Estrada Lopez Lemuel. Shout out. Shout out Bayon and Kadavis family from Bayawan City, Negros Oriental. Pasensya guys, tigbasar mo Raymond kay dikir na ko. Kundisa ng Rojas, Palawan. Uliamot family from Kasuntingan, Mandawi. Shout out. Maningo and Alcano family from Pasensya kay agaon kay South Korea. Shout out. Girlie Jane Bahinting Mamayabas. from Butuan Ay na yun City. na gaon, mamayabas na. Agusan dito. Shout out. Jimmy Navarro. Krisha Sophia Ocampo. Shout out. Karakol family from Siquijor. Stephanie Matias og George Rain Karakol. Shout out. Shout out Mancio Montijas Nairuel. Geraldine Restauro from Digos City. Gerson Malinao from Takunan. Canulo family from Tudila, Misamis Occidental. Shout out. Silver Tree Bagafuro. Og kang Kevin Giangan Durano from Danau City. Shout out. Sa wapam shout out dia. Comment lang mo ko. Wow.